Hey guys, namisiol karon tambay-tambay damong bata oh. Hilom lagi dagat no. Ilaw kay ma. Nakapugis dam koy. Ha? Laom. Laom ni. Ito mamingwit dito. Linog dagat no ay baod no. Si mama. Gadatong kuan ni mama. Dijang lingkuranan dari oy kuan latag. Sus ni nga mo ang bata. Hindi ra ba magpahawid? Ang lagi ubo-ubo. May kinadiri ang muro ko na sa tinisan-san. Oh, sinisan. Asa sigiyan Na, sige yan. Tumbling-tumbling ba koy? Tanaw ko sit koy. Yan, dili. Hala. Ay, kuan ba? Nangas. Tay di man jadi. Sino dito niya? Alfia. Guys, yang No. Pain. Dan anak diri. Lai, magkongkod na ah. Ikaw na. Luna mo ka palingkuran niya. Dali, tabangit. Luna mo palingkuran diha. Si Lula bito may muling ko dana. Rahay ang palingkuran. Dana para minangin. Dari. Rilaw para makasam. Bitaw gidana. Asa una nun na nana. Ha? Guba ana ay hayas na. Guba. Kasi nagaba. Juwan. Oh, juwan na. Halay ko day nagaba be. Hala. Ito paglas na mo at anha. Namay rahin na. Eh, sige pa to siya kapit lula ato. Tambok pa to lula. Oh, tambok patos mama dito. Ha? Patugid na hospital na. Natag day be. Kaya kong mais, nagbaon mi kon guys mais. Si Lola, basi ganahan si Lola mukaon. Mais. Wala matagas niyan. Uy, ginoo ko be. Uy, ang ganang tubig ba? Ayo dia delikado masih Butang kana. ka na diri ba? Diri na kagigatan na basta ato lagi na dito sa diri na kay bitay oh. Dia. Giatan kita, giatan ba. Atan ke ba. Dili na kurinti na disi dikit-dikit ako. Kurinti tudo, ayo dikit-dikit ka ba din na. Para mag-imong music ge. Belum papa kita na ba? Nagdamta mo kuan music. Speaker. Ito dia. Patingo ga, yan ang patingogon doon. Atik mo dia. Tita nimo, day. Nana, to ana. Si mama nimo. Kuyan na. Bisag busog hala. Sige ang tanan nagpabusog. Ang daw na kung kinaon. Samot sa tanadaning kabutirik. Samot na kabutirik, sige nagpabusog. Dai, bawi na lang dai. Wala na. Dia ko na mangita. Ya. Day kurinti dito. Uy, ihatag lang na niya. Kung ba makakong adjust Ayaw dia kay na kurinti diri dapat. ng gamay na. Para matakbo nila ng kuno. Auto pa ni Lula. Yan, nanapoy ray. Nakalihan ni Lola, tapad. Nairay na, nairay. Pakilo-kilo pa. Karang kabugoy. Pakilo-kilo pa si Jan sa onto be. Patas-taas sa kilay be. Bugoyon jud ka be ba? Dagan yung chicks ni mo magukod na kadako. Naka-open ko na. Diya, ibutang mo dito sa kawan ni Pak. Ngayon pa ko ni Kuya. Ito rasa
Tatakuan guys, mais dia. Sa oras sa semana niya abot ba? Ay, alas 6. Nana sa balay mismo? Oh, Bakas, basin ka niyo, pero sa 6. Kasi may mali, hindi kasi tanghali. Di tayo dugay no kay. Di ba? Unsa siguro pa nagikan sa do? Alas 10 na to buro eh. Nya alas 10 nya. Nalagi kay nga na headphone nga dako. Nalagi na sa ikon sa dalungan. Kasaman. Basig maptal pas kwate kay tagwan na sa Baka may speaker sa gawas, di ba? Tong-tong sa. Kadot ka ma? Brado ka na to malikot eh. Ay, sumpay na ya. Abi na sumpay ya. O, kabakla mo ito ko. Wala na, gihotoy na. Sige na, nana, makikaw, nana ba? Slow mo, gaya mo gani. Sige na dayon. Sige na ba? Lagi pero karon sige mong gani. Wala ko ya. TikTok mo kayo, TikTok. Dawag mo magataga din. Sayaw na tayo. Ayos ah. Ay lagi sikiat. Tuwan mo ha. Ali ba? Mahulog ka. Oo. Manguli na mi guys, kay gabi na. Oy pa. Agling kurana ni mamay po sa. Asa man lang pa. Wala, nabablagi po si karga para mo sa aba. Babaw. Manami dari chika-chika. Siguro na, gunita na. Ngarira-mi dari chika-chika. Gunita na lang. Dili. Mga bata. Awi. Ala. Kagangin. Uy. Agoy. Si Agoy. Yawi daw. Nasa... Kami una bi. Yawi. Kati. boy. Wala na nang makaon. Shati na. Shati na daw, shati. Sati na din. Abo ka sayaw yun. Just niya ba? Ahak niya eh. Kanang dua kabok sa murag karaan. Higda pa magkadang muli na ta, uy. Oh, pwede na mga kuan. Mapas lang mo. Hoy, magkurupyo na. Bukan ni. Tara na. Una na dito gi kay padakpan ka. Narabay korpyo. Asa mga limbaro ko eh. Uy, shakti lagi ba? Ay, asa bro ngoy. Asa lagi ba? Dugay kayo mababot ba? Sati na, sati. Shakti lagi. Engod lola ba? Bakit ka na Bisaya sa pinaka-city doon? Ang gawin kayo ba? At tayo ta. Habita ay biino. Scorpio na ba nagsakit? Ahak taaway. Tumako ay. Likado kay dakpan ba? Aral talga isuro yo. Dong, hindi alam ni Kiat yan. Hindi alam ni Kiat. Pero mas hindi na sa sito. Tingnan nyo, katawa na.
Daan na dong, happy eskwela sila dong. Nana ang ano ke, inana ang sabitan. Mas mga inistorya nila, Eric, no? May Junjun. Ilang mon ko? Oo, sa mon. Which one? Sa. Gaya nga bata ay, wala na oh. Ano may hangin ba? Tuyok na bag. Bag. Tuyok mo bagi. Tuyok mo. Malipong yun, di tuyok ba? Nabiyong tana. Gatas na pa ni mama. Ngayon naman na magatos lula ni mo. Asa nga bata ay, gaya ay. Gutom na ka ba? Kaon? Oh. Sana mo eh? Naghanap na po, tatkal mo. Di mo pa ang gisuri dito kay gimotor ni mo? Motor na dito kay ba? Tuyo ka sa... Pangdakap na magkato, korpyo na ra ba? Basig to na to sa police station. Aktuwa. Ay, kusanin ko yung gusto nga ligaluan. Mga gamatoy ra ba to? Maan pa o 14 anyos. Happy na ko tanga ba? Bato ni ate sa police station de. Tapos police station, madakpan. Tayo na. Station. Boss! Dakpan na ito, asa kaya? Tara, tatik-tuyok ko na. Dala suroy pa. Tara, para nagbalik niya dari go anata. Matingalan na rin pambiyaan. Balikan ra pud nato. Buhat ay din lang tang tuyok. Ha? Dili na lang tang buhat. Magtuo ko sila dugay kay tanan. Ang gani. Mamalik ko sila. Balikan ra pud nato dari. Aha, kung taay. Gutom na ko, bago panihapon ba? Subayin ako dyan, be. Pasubaya sa ako karon mauli na ta. Kitugnaw na. Gutom na ko. Aha, koy. Mukaon ko iguli, boy. Gigutom na gani ko away panihapon. Uy, way yawi oh. Asa yawi yan eh? Nasa yubak. Mura na magkagtaga. Kuan pa. Tanga. Mura na magka inistorya nila ate pod. Kato istorya sa Oslo ba yung makatawa to? Sa Oslo be din mo kaya. Kato ba ganun pagtunog? Nakaw na bakit manguli na ta. Ano din ang pagtunog niya? Nadakpan na maghato Scorpio. Di man madako pa na naman si DC. Ha? Mga bata ba? Kagagmay ra ba? Wato na school station. Tara. O tara o, gabaklay-baklay. Patay ni Tito. Ano dito? Asa na rin siguro na. Dili ko na ba ito dito dati? Diyahe nagpangitay. Sila dito na lang. Subay mo. Asa ka na bilang mo? Ana Jin. Ana oh. Ito try. Di sa man mo be. Di sa mo gikan be. Hoy, Jin, mamuna daan. Ay, ang palit daw sa grilo. Dili na mo, dili na mo. Gani lang kita kuya, palitan ko kuya. Wag yun din makuha sa relo. Ha? Balikan niya. Liyan yun yung hihilakan. Oo, ganapit man siya. Nangita ko ka nakapir sa silikon ba? Adali na rin na nangita din. Oo, ganina ra. Abi na nadakpan ng Scorpio. Tito! Ah, kaya lipong ang kita niya ba? Ayan! Saan po, oy? Sulat! Sorry ah. Bayan! Kapay na nagyan. Yan, nakikot ko na kapit sa silto. Hindi na ako naikot. Ulitin na ninyo eh. Kapay ko. Wala nakitaan. Ang pira din siya rin.
ba? Hindi mo gikaray. Ulaw kagi. Ikaw yan, pagsunod. Ay dugay-dugay ba? Dakpag korpyo ba? Curfew na ra ba? Di kumlukat ni Moy. Marak na sonche alas 10 man di ko day. Na mege, una me. Gina tagi. Ano lagi? Uy, Gian, sige na kay. Sige na. Abot nag mga lagang gabiing dako. Ayaw mo itong biyak. Ano yung mga pamilya biya, mga keleng-keleng. Pamilyang Aliwaros. Pamilyang Aliwaros kayo ba? Aha kay? Kapoy kayo ba? Kikim hawa pa. O sa wala naman, nagdaan magkagmais sa pakaw. Ilo naman eh. Ulaw maka, mo gini yung papa, bungbuang ba? Buwang. Sangka. Nado na do. Bolak ka do. Ay tarong nga do, ikinagamit do. Ay abli pasug ka do. Asang bangko? Ay ito pasag din, tiguwang yung papa ni dong. Turog na yung silingan na yun. Sabahan nga. Nanay nangatug. Gutom koy. Wasi gabi pa. Gutom ba gutom. Ayaw nung kabata ni Lula to. Unsa ba marama maghubog. Abot ng mga lagan. Yaka dayos makoy o. Ning palit guys sa ilaw-ilaw nga rilo. Kanina pa daw na, gibalikan din. Oh. Mao di kay nagkilap-kilap na ganina. Ah, bata ay dugay kay pitpal din rildo di ay. Rildo ay sa rildo. Mura magkon. Sila yung ato tada. Nangita ron kukuan. Muna paninggiyan. Maglaki-hilak po sa unag na gusto. Di ma. Palit. Unat mo to ko sa una no. Donut. Ah, mo ba? Dito sa Palit mo na ba? Ha? China mo na, dali ka guba. Oh, giubo ni no. Giubo ni no. Dali ka guba, uskadlaw na na. Si Mota, baho kayong guma. Hakana na iyang gipalit. Oh, ganun yung ipalit. Suta dong. Iguwa na ba? Ito sa may kayo yan. Pantay na guba. Dito na sa akin. Tayo lang kinikilit. Ala, nakoy mo, China kay guba. Guba na yun. Buwang nga na, yan ang portay. Ay, oy, buwang. Bakit kila? Awa, guba na yung rin, no? Kaya yan. Palit pa na China. Palit kami di Philippines ba? Unsa wala nagguba na yun? Guba na. Ah, gaba na. Nabi. Wala nagguba. Wanda na disik? Di natangtang. Natangtangan ka ng ijang Ang China lak. rilo di guboy. May gibait balikan dito dai? Ba, nananaw ko kan kabirani ba sa cellphone. Oh. Nihis mangudol na. Natangtang naman na oh. Ayoko na. Nadjuha pa kay Sige mo. kinabalaka. Katawa to. Ay, kulon yung Marco. Atay, luwas. Pwede rin ba ay? Pikir eh. Ay, palit pikir. Pag dinal ba? Sa bapa, oy. Tanga. Wala kayo mo minong siling na to. Silingan na to. Tug na sila kita. Huwag kang tug. Lagi na kasi manamutang nga. Ala na. Hala dyan sa mo na. Ta. Nangatagak mo na. Unsa ba yun? Unti. Ala, disi. Pisa, disi. Asa tumbo yan eh. Hilak na sa makoy ron. Yawa. Hilak na sa makoy. China. China. Ang sama na yung muhang nilubi. China eh. Yan China. Buka China ba? Pwede na matawag Ay, tara din. Hindi, kinabalaka na sa makoy. Haluoy ni Makoy. Ayaw palit ang piki. Palit ang ginal ba? Pangayon ni Papa Siman. Dali kini matantang na hindi dito. Palit sa laos na yun. Nara sa nakaipit. Hindi si pa di palit wag itanaw.
Oy, okay ba na ganito? Iya, siya man nagkuha na At say, okay, tanawa bro. Okay bro. Tanawa. Usa may mamay. Ya mama di okay. Isuot. Digi. Di na sa tibok ti ana mo ra ka nang isuot-suot ra ba? Isuot nga na dyan kamot. Natangtang. Ayaw lagi palit og piki lagi. Di, nagkuha na kita ko Ano sam ni? Pikas ka na. Dana. Ana duha ba ana duha. Are pika sa niya. Ay. Ano daw, ito. Suot ba yung giguba niya ang tataod. Bungkag na yan. Buto. Nagbata niya mga pisa-pisa na po na eh. Kaya na malab yung kimabungkag mo na yan. Mama niya kusog. Ayaw kay Luka raw, steady kamot ano? Kaya may liok ko na bungka nga. Tamtang lagi kay Tungoy ra niya siya gisabit pa dili tibuok. Ibalik na Ignan na sa pilar 110. Ay, yung ilaw-ilaw diya. Ang ilaw-ilaw man may jang. Mama do, nice, pati naman do. Wow. Bali man lagi no. Wow, na ilaw-ilaw. Bali pa na to. Uy, bali daw. Bali pa na to. Pakulong. Santiaw sa sabutan sa baligaw sa iya, siga. Ikaw. Babo. Wow, kay na da ilaw-ilaw. Mura ni mo giyan sa unagi. Atras nila ba? Kay kinsa may gikabuhi, init pag tubig. Gikabuhi na. Sorry kumar. Hangin pa mo raw, bugi. Stiyang. Agi sira kay nito. Di mo na ito siya. Iya, ano ni mo ang naong pa. Buhi. Nasa ilagay ko sa ripang mo. Allah. Guba na yun. Ahak niya yung kabuhi ng boy. Ay, ako sa ito na. Lope. Kaunta. Patay pa ni hapon. Ha? O patay pa ni hapon. Pay panihapon o pay kadua panihapon. Kanina may biyo. Busog mo yung bro. Tambaw sa blood. May saging sag, pwede ba ba? Hindi na sa? Pwede pa man na. Ano ang beratang saging? Gutom ba kayo ni ba? Muna sa taka istorya ba? Mukhaan makakagi. Katag kay kutok. Iya, yung naong Jesus. Tawa. Ngisi lamas mama. Kapusun. Oh. Pana. Natanong na suot, tanong si Gawas. Tay taas. Ano mo din tanong ni Gawas? Di ka magkanin, di mo magkanin. Dahil to eh.